Mabungahong kagabhion mga igsoon, nining kagabhion na ako'y short encouragement or pagdasig, no? Ako na lang ning i-generalize sa matag usa nato, pero akong basihan ning message no na nag-send na kong message ba nagpa-advise na ngayo og counsel mga igsoon tungod kay na problema sa iyang bana nga grabe ka bisyoso, no? Tanawa. No, ako ni siyang tubagon igsoon. I know and I believe nga daghan makarelate ani labi na kung imong paris na ibisyo. So mao ni ang iyahang gi-message na ko mga igsoon na makita ninyo diha sa screen ang iyang message, no? Babae ni siya, usa ni siya kaasawa. Okay? So ningingon siya nako igsoon, no? Basahan ninyo ang message no nasa ning screen mga igsoon, no? Kulang basahon diri, ingon siya diri. Bugat jud kaayo akong dughan kada adlaw sa ginahimo sa akong bana tungod sa iyang bisyo. Yan ang reply man ko ani. Ningingon ko unsa gani iyang bisyo sis? Tubag siya. Inom, sigarilyo, nakaagi pod siya og drugs. Pero ako ani di ko paghukom pero duda ko once nakaagi siya og drugs unya wa siya sa Ginoo posible nga mo panagsa ni. Kay mo inom og sigarilyo, mo inom gali siya mo sigarilyo. Kay kani manggong inom diri magsugod tanan, no? Inom maluya ka unya gusto ka nga maka-drive pa kung nakay motor o nakay sakyanan or gusto ka makauli sa inyo ha nya nahubog na ka kay nakainom ka dakong posibilidad nga mogamit jud ka og illegal nga droga ngano man para mabaskog kag balik, no? Ana na siya mga igsoon, no? So ako ning tagaan og pagtagad kani nga mensahe mga igsoon. Again ingon siya bugat jud kaayo akong dughan kada adlaw sa ginahimo sa akong bana tungod sa iyang bisyo. Yung iyang bisyo daw, inom, sigarilyo, nakaagi pod siya og drugs, no? Okay, so, unas tanan, salamat kayo, igsoon. Sister, salamat kayo sa imuhang mensahe, no? Nga imo kong gipili nga muhatag og counsel nimo or advice niya para sa ni sa tanan nga ang ilahang paris, no? Ilang kapikas kay bisyoso, no? So, akong ika-share nimo, sister, mauni siya. Grabe ang imuhang agwanta, no? Nabugatan ka tungod sa ginahimo sa imong bana kay bisyoso lagi siya naa siya bisyo nalulong siya sa makadaot nga bisyo. Ako ang ikadasig or mensahe para nimo is kung di na siya patuo nimo karon sigihan nimo tambag ayaw pugsa magubot ra mo. Ang buhato nimo sister iampo lang siya. I believe ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. Ningon ang balahang kasulatan ningon si David sa Salmo nga kinsa ka tumupugas og luha muani og kalipay. Hilaki ang Ginoo, no? Kanang bana nimo dalhana sa pagampo uban sa luha. Kay na may saktong panahon, no? Ayaw sad pagdali, ayaw pamugos kay sometimes ma-stress ta, sometimes hantod ma-depress ta kay atong pugson bitaw, atong bag-ohon, atong bana ba nga di man ta kabag-o na Ginoo ra. Pero kung ang Ginoo may muhikap ug ang Ginoo nay mulihok, bisag unsa pa na kagahi yang kasing-kasing, madugmok na. Mahumok na siya basta ang Ginoo nay mulihok kay walay imposible sa Ginoo. But this time imo naman ang gitambagan, imo naman ang gibadlong dili patuo ayaw pugsa kay sa ubang message nimo nako ning ingon ka nga niingon imong bana nga walay makabuot niya, dili siya gusto nga butan siya. Okay? So ayaw pugsa. Kayo the more na nimo pugson, the more ka ma-stress, ma-depress, mabalaka, ma-problema, the more ka maguol. Ang nindot ana igsoon sister, iampo na itugyan sa Ginoo na imong bana. Kay once ang Ginoo na mulihok mangita siya pamaagi nga dili na nakabalibad imong bana. Pareha nako, no? Gipugos ko sa akong mga ginikanan nga mabag-o tungod sa sigig suyop og siyabaw sa una. Dili ko patuo. Masuko ko badlungon, manghagis ko. Apan sa dihang ilaha kong gifight pinagi sa prayer. Wala na ko nila tagda, wala ko nila badlunga kay di man gyapon ko patuo. Magubot ra man. Sige ra sila ampo kada adlaw hantud niabot ang saktong panahon. What I mean is appointed time nga gusto sa Ginoo nga bag-ohon ko. Mao na nga wa ko'y choice ning surrender ko sa Ginoo. Nya nabag-o ko mao ni ako karon, no? So ayaw pa mo ko sister, no? Unya ayaw sad pagmaymahay, no nga nakapili kag bana nga palahubog or adik-adik unya manigirlihay kay sa akong nabasahan sa imong message gikan na siya prisuhan nga nagtuo ka nga migawas sa prisuhan na bag-o na pero nimbalik gyapon, no? Dili na ko i-mention imong name, no? So nga na, no, ingon ka nga gikan nagprisuhan nya nagtuo ka nga mao na, no? So ayaw lang
kaayo og fokusi ang imong sitwasyon karon kung dili tanawa ang Ginoo, no? Isipa na nga oportunidad sa Ginoo nga maghimog milagro, no? Unya wala kay basulon, wala kay mahayon, may paywa ko nagminyo niya, may paywa na ko ni siya gisugot, ngano man na may paywa ko nagpakasal, ayo kay tanang panghitabo sa itong kinabuhi, pwede na dili mahitabo pero gitugot na sa kay tasan, no? Ang mayo nimong buhaton, just have faith, salig sa Ginoo, no? Nga ang tanan nga unos mulurang ra na, no? Mao na, no? Kay ug imong pugson aw mag-struggle jud ka, ang imong buhaton karon ampo itugyan na sa Ginoo. Kay diha sa Ginoo ang tanang imposible nato mahimo na siyang posible, no? Kay sige kag tan-aw sa imong sitwasyon, sige kag gunakuna sa imong bana, mao na mag-struggle jud ka, no? So ipasa Dios na lang na tuguti ang Ginoo molihok sa iyang pamaagi kay gihimo naman nimo tanan, no? Basta mao lagi na, no? Ayaw lang pagmahay, pagbasol, dawata lang na kay bisag unsaon bana man na nimo. Imo nang gipanumpaan diha sa altar sa kaminyo na tubangan sa Ginoo, so kamong duha na himong usa. Bisag unsaon magkabalintuwan ang kalibutan, bana na nimo. So mao na nga ang imong buhaton karon ampo lang ka unya. Dawata na siya, dawata na nga mga panghitabo karon, unsa na ang nahitabo sa imong kinabuhi karon, ang sitwasyon mo dawata lang na kay ako kang sultian, sister, nga sa dihang imo siyang gidawat gipakaslan, dili lang ang mga positibo niya kinaiya imong gipakaslan, apil pod ang iyang mga negatibo nga kinaiya, no? Apil sad na ang iyang bisyo na pakaslan nimo, imuha man ang choice, no? Dili man na ingon nga laing tawo ang nagbuot, ikaw man, no? So dawata lang ang nahitabo karon unya. Ayaw kay pag-focus ana kay the more ka ma-stress, kung dili itugyan sa Ginoo. Kung gusto ka mo hilaki ang Ginoo, igsoon. Hilaki ang Ginoo niya, dalhan na sa imong hilak kana imong bana. Kayo sa kaadlaw, kung ang Ginoo na mulihok igsoon kanang bana nimo, bisag unsa pa nakagahi, mahumok na, muluhod na, musurrender na sa Ginoo. Kay kung ang Ginoo na mulihok, walay gahi nga kasing-kasing nga dili mahumok, bisag batuon pa na, madugmok na. Amen. So mao na, no, akong idasig nimo niya, ayaw pagpakawag paglaom. Samtang buhi pa na imong bana, ayaw tulduki nga imong bana dili na mabag-o. Buhi pa man na, nakaginhawa pa na, naay paglaom. Basta mulaom lang ka sa labawng makagagahom. Amen. So mao ni akong gamayng pagdasig nimo, sister. Nya tabangan lang ka na og ampo, no? God bless. Ampo lang, no? Amping abante. To God be all the glory.